Yung hapon mga binati og minahal kong matalumdon. Welcome to my channel. Welcome to Matalog. Together we work as one. Alang sa kayuhan sa tanan. Ato ngayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Paulio. Ug sa mga kauban, mas member, Vice Mayor. Okay, together teamwork ta kanunay para daghan tag makuha or mahimo sa atong lungsod. Okay guys, manya tong buhaton. Okay, happy Friday to all Matalumnon and God bless.